Nana po ni mga tawhan na, oh. Nya, mga tulisan na ba ni? Kusog ni mga hanyo ba? Palit to ni sila, ahon sila, magtaganog. Presyo, tag 1,000. Ya, bay. Pila ba ni, bay? Baligyan ni mo ni. Pila ba ni? Pila gid bay? Tag 1,000 na ba eh? 1,000 isa? Oh, Hala po. Bay. unsa ba mga kamo yung palit kuripot mo kayo? Di ta makangyo rin. Sige bay lang ba kamahangyo. Hanyo bay gamay ba? Kamu pa mamalit ya manghanyo ba mo? Di kay daghan man mo paliton mo bay. Dili, kung mo palit gali mo kinahanglan na mo andam nga kwarta diha kay kani negosyo man eh. Tay mahal mo kayo. Bay. Man dala sa mong budget bay kamba. Mahal mo kayo. Kung mo mamalit, Kapay na bay, mahal kayo. agdo mo speakers ka. Di ba ngita ni barato. Hala po lang imong baligya day, di na mahal rin, mahal kayo. Negosyo. Sobrang baligya day. Ayun, upat na. Asa mo ka palitag kawayan dito nga kanang tukuro bunsod ba? Mukha No, good bagi. panagkatan ako lagi kay glami ikaw tinuwa. Yan lang bugugon pa kay kanang kawan pa kay kanang magkon kanang tangkal ba sa manok. Nani ibantog dito nga Asa man? mamaligya ko ng kawayan si Poy. Ha? Si Boy? Oh. Oh, tuba ata. Nana po may abot to. Mga tulisan na po ni ba? Bay lagna ni kwarta ni mga tawanan. Oh. Bay. Bay. Kanang hindi na nagkontek kawan day. Wala yun. Baligyan Bosan ba ba ni ni? boss? Bay. Basta kamo, mo palit mo 1,000 sa. Sa libo pa grabe po. Bahala mo ng kawayana. Di sa man. Kuya na nuno ha. Turo do sa namo koy mga kontak ani. Hala na po na ni. Di ba nagtaka mabalito na mo kay tukuro bunsod ba? Uy ang iwan eh. Hanyo lang ni. Di lagi makanyo lagi kay dako ko gasto ani bod. Matay pa rin mas mahal. Pareha Kanya sa tay 200 lang bot. dili pwede lagi. Taglibo lagi usa. Hala na kay boy. Pre oy kay. Di na mahal Sige sige. yan. Sige. Bahala ba yung kawayan eh? Di na mahal na. Kaya ano sa ubod. Po mo atong namalig kawayan nga hilig ito ba eh. Patagamon dito. May pa. May pa. Kay Ano ko tugnaw? Nakoy techniques now. Kato yang kawayan sa kalibo. Mahangyo ba to? Kinaubsan nga presyo. Ay pero ni talingling eh. Dulo na. Entah, ito doon lang. Ling. Oh, masa may tuyo na to. Ito ni Boyog. Munding. Mereka. Namito yun Ano mo. man? Sa mga kwartaling. Ay, oo. Kwarta man din na. Unsa man? Si Manir ni. Unsaon man? Unsaon man? Na ang paliting may kawayan dito. Anya? Mahal kayo. Paliting mahala. Hala. Unsa may ako matabangan na de. Ya tan-aw na mo sa mga litay kawayan. Hilig Ang kayo paa. paa. Yay. Oh, hangul ka. Paare buhunan nimo para Pila man baligya dito niya de. sa kalibo. Kalibo. Pero madara to kanan din. Ako na ako 200 diri. Atong paliton, duha paliton. O sara para imong 100. Ang new arag usa og sa kalibo. Diskarte ka, diskarte. Nay Boy Munding, mahalin ka ni akong paa. Sana all. Kana hari na ling. Hangul kayo eh. Dada. At kinahangulan kito. Mao ba? Ora to pili. Boy, pili ka. Ato-ato ta. Ling. Torang mindot kawayan ay. Oh. Ana. Ikaw na diskarte Ikaw na pa dahil Sige, sige, sige. Mao na Di makato. na mi. Kabot ha. Sige, sige, sige. Asa man mo makuwat? Ani pa buti tawag Sige, kami. sige. Ako lang yung okay na. Okay, sige, sige. Ito na ko. Sige, Ling. Hi, Migo! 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 Hi, Migo! Pag sa kalibo. Uy, hami, Migo! Kanang, di ma, dahanak, Migo, o kanang, kuan, Migo? Aw, kanang 200 lang. Pila, Migo? Aw, 200 na lang. Ah, di madag ko sa gatos, Migo? Pwede ako doon. Sa gatos. Kanang mo palit ko, isa, Migo, ha? Aw, sige. 100 na lang. Ah, grabe! Mahal din na, Migo, day! Bukti sa kayo ba? Nya, Migo, nauna na itong sabot, Migo, ha? Duha o sa gatos. Sige, ako kang bayaran, Migo. Isa. O, Migo, na akong bayad, Migo, ha? Oh. Hoy, kuha na ninyo diri kawayan. Duha ka ba? Sila. Ang mga tulisan. Ay, tanay. Look. Sus, nailad ko ani ba? Nailad ko spa. Matulis ko ani. Lukiya pa di 100 ay. Sus. Tanig siwa.